Mao na tinuod, mao gyud na. Mao. Wa na lain. Mao gyud na. Mao na. Mudagan daw presidente si Manny Pacquiao. Wala ko'y labot. Na inyo ng problema. Kamo diya sa inyohang nasud na. Kung makita naman ninyo sa ako, tanawag ko. Nakabarong ko. Naka-Amerikana ko. Barong naman hinoon. Naka-Amerikana ko. Tanawag ko. Pilipino, ba di ko inyong problema na, no? Ako ang problema. Kaning sao na pagdaog sa boxing. Pero karon retired na ko. Kana si Manny Pacquiao. Kung mudagan presidente, inyo na ng problema. Inyong butuhan na. Kamugod. Kung ko'y labot, ana. Wala ko'y labot, gud. Wala ko'y labot. Utak gamit anay sa politika parte ang daghanag problema, no? Daghang problema diha, mga issue, mga politika, mga daghan kayo. Kanang South China Sea, no? Daghan problema diha. Kapag tuomog sayo na kay na may mo presidente, sus grabe ba? Lisod kaayo ng maghimo kag presidente, no? Dali ra kay na istoryahon. May mo kag presidente, maana pabuto ka sa tao, pero sus grabe ang problema diha. Ayaw na lang gyud ko ninyo apila-pila diha. Kamo bahala mo. Kung sa man mabangga diha kinsa may mga kalaban ni Manny Pacquiao, kung daga may gawaling siya presidente, kamo bahala diha. Ako sa boxing ra ko ang istoryahan. Kana si Manny Pacquiao nang nagkapila na magyud mi nagbangga na sa boxing. Pildi ko. Grabe na. Legend na si Manny Pacquiao. Wag ilabot pildi ko ana perminti. Manny Pacquiao maglisod ko ana sa dagan lang sa amo ang dula dito, daghang kay ang guli pang labay nga kining kombinasyon po. Grabe gid. Tinuod kaduha ko ni ambak sa kanal, sa among training katong nagbangga mi ning Pacquiao. Kapila ko na